Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksuntan ang kahayag nga nagsulid sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Biyernes, adlaw sa tuang balaang bata Senyor Santo Niño. Hulyo 22, 2022. Tama sa nandan mga higala. Ang gatod kayo, kini mga balita nga nahipos sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Akong ipakita kayo, kini mga front pages sa mga pamantalang lokal national. Umutlo sa ako pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-isgot-isgot kami sa mga butang na may lawat ang lungsod. Among basahon, inyong mga text messages kaya parangat ng ating tulumanon. Ang weather report mo sunod karong taod-taod. Ako si Manny de los Santos Rabacalog sa Masanadan. Kabarato itong partner matag Buntag Konsihal Malu Wano Inokando Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Atong ipadangat atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, SM Cebu to expand build BPO towers to construct University Building 2. Sa Super Balita sa Sunstar, 1.3 milyon papason sa pantawid. Matud sa DSWD-7, kapin sa 17,000 kapamilya sa Central Visayas posibleng mawala sa listahan. Sa The Freeman, Rama elected LCP president among the country's city mayors. Sa Banat News sa The Freeman, ngan sa opisyalis gigamit pangilad dummy FB accounts ni gamit sa GCash ug e-wallet. Sa Philippine Daily Inquirer, PNP record shows 1 conviction per 5 drug cases filed. Sa Philippine Star, Chambers, Biz Groups, Berasona wishlist. Sa Manila Bulletin, Masagana 150 eyed to lower rice prices. Ug sa Tempo, PACU TIF set, Pacquiao says exhibition match, a charity event and no plan to unretire. Maugatong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, amo ipadangad kaninyong mga balita nga nahipos sa atong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
mabuhay. Hi, this is Pilita Corrales. Si Jo Awayan. Kini si Vina Morales. Kumusta mong tanan? Si Dulce ni nga nagpasalamat sa inyong tanang pag-ampo ug pasidungog kang Gloria Sevilla. Ang hara sa mga lilas binisaya. The Queen of Cebuano Films. July 31, alas 12 sa Udto sa SMC Sidewing Atrium. Daghan kaayong salamat ug magkita tang tanan. Daghang salamat and God bless. Daghang salamat. Okay, magkita ta dito ha! See you there! Daghang salamat, O Santo Niño, huwag sukod ang gugma mo. Gloria Sevilla, reyna sa pelikulang Binisaya. Gikan sa Bantayan Island, siya nagtungha sa University of the Visayas o nadiskubrihan ang iyang abilidad sa pag-arte diha siya misalmot sa usa ka declamation contest. Wa magdugay, si Gloria Sevilla mo'y nag-unang leading lady sa pelikulang Binisaya. Mga pelikula sama sa Mga Anak in Town, Rosas Pandan, Mapait ang Balaod, Badli sa Kinabuhi, Gimingaw Ako, ug Matod Nila. Kanunay niyang leading man, mausab ang iyang kapika sa kinabuhi, si Matt Ranillo Jr. Apan si Matt Ranillo, sayong gibawian sa iyang kinabuhi. Dunod sa iyang kalapusan sa Cebuano movies, si Gloria Sevilla daling nagasuod sa Philippine movie industry. Niadtong 1969, siya napiling Best Actress sa FAMAS o sa 16th Asian Film Festival. Siya nagbini og usab sa laing iladong aktor nga si Amado Cortez, kinsa napiling Philippine Consul sa Estados Unidos. Si Amado Cortez, mitaliwan na usab pipila na katuig ang nakalabay o Gloria Sevilla, Karbo sa Sugbo. Subuano ni. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy, karon sa atong mga balita. Nagunas tong mga balita karong buntaga, Pangulo sa Mandaue City Environment and Natural Resources Office kun M. Senro, mao'y mananaog sa Women in Green Building Leadership Award. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Giilang nga usa sa mga mananaog ang pangu sa Mandaue City Environment and Natural Resources Office kun Masenro sa PhilGBC Leadership in Green Building Awards 2022 ni adtong Biyernes. Si Architect Araceli Barlam, pangu sa Masenro ang mananaog sa Women in Green Building Leadership Award. Tulo mi kabuok babae niya. Most of them silang duha mga I believe mga CEOs or sila gid ang head sa ilang kaugalingong companies or the company they represent. Yeah, kita ra ang naa sa LGU. So I think ang advantage nato adto was that one, I had the endorsement of our mayor. Para nako daw kay nga point nga si mayor mismo together with our city planning office at atong city planning and development officers, Architect Marlo Ocliasa, and of course si mayor, I believe the initial put adto si Attorney Jamal sa atong endorsement. So that was for me a big plus sa atong nomination. Na ikaduha siguro, kay I do not have the scores, I do not know how they scored us. Ikaduha siguro was that si Mandaue Manggod ang first ever nga LGU nga ni-adapt sa Verde rating system in full. Isip usa ka mananaog sa PhilGBC Leadership in Green Building Awards. Si Barlam mo representar usab sa Pilipinas, isip official entry sa World Green Building Council Asia Pacific Leadership Green Building Awards.
Ang PhilGBC Leadership and Green Building Awards mao ang national recognition program sa Philippine Green Building Council nga giduma matag duha ka tuig. Ang awards nagpakita sa mga nahimo sa mga negosyo ug innovator sa nasod nga nangu sa pagpatuman og sustainability. Kay ang i-check nato ang performance sa building to its impact to its surrounding or its environment. So if it is green, it means kay siya makahasol sa iyang environment. Munang kay si Mandawi huot maguta kaayo. Imagine na if we allow all sorts of development just anywhere and to go rise as much as they can afford. Also may effect na sa environment dato. While we are not saying no to development because we need that also. Pero kinahanglan i-mitigate ang effect niya to traffic, for instance. Kung nagdaghan ka ang buildings nga nagdagko niya, dili na to i-manage ang traffic because traffic management is part of green building. Ang Mandani Bay, ang unang naila nga certified green building sa Mandawi sa PhilGBC. Gawas niini, ang housing project sa Dakbayan sa Barangay Tipolo ang gidisenyo usab nga certified green building. Mary Rose Agarino, CCTN News. Sa laing bahin, 122 kasunog natala sa Cebu City Fire Office gikan sa buwan sa Enero hangtod sa tunga-tungang bahin sa buwan sa Hulyo ning tuiga. Ang kabomberohan padayong nanawagan sa katawhan nga magbantay aron malikayan ang sunog. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Base sa datos sa Cebu City Fire Office gikan sa buwan sa Enero hantod na sa buwan sa Hunyo ning tuiga, moabot na sa 114 ka fire incidents ang ilahang natala, diin ang estimated damage niini miabot og 441 million pesos. Sa record sa Cebu City Fire Office sa buwan sa Enero, 26 ka sunog ang natala, sa Pebrero 16 ka sunog, Marso 26 ka sunog, sa Abril 13 ka sunog, sa buwan sa Mayo 17 ka sunog ug sa Hunyo 16 kasunog. Miabot og 201 million pesos ang danyo sa 26 ka fire incidents nga natala sa buwan sa Enero, 12 million pesos sa 16 kasunog sa buwan sa Pebrero, 53 million pesos sa 26 sab kasunog sa Marso, 64 million sa 13 kasunog sa Abril, 2 million sa 17 kasunog sa buwan sa Mayo ug 107 million sa 16 kasunog sa buwan sa Hunyo. Gipahibaw sab sa tigpamaba sa Cebu City Fire Office Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva nga sa buwan sa Hulyo 8 kasunog ang ilang natala ug ang danyos niini niabot na og 17 million pesos. Pag 2021 for the month of July we have only 12. So basig maapsan or basig dili na siguro, hopefully dili na lang unta. Pero gamay-gamay raman tawag damage last year we have 436,000 lang, less than 500,000 ganito. So manay mga ato ang mga data no. We have 114 fire incidents ito at atong ay-apil ang July natay 122 ka sunog from January 1 up until today, July 20. Sa mga fire incidents nga natala, sagol kini dunay residential ug naasay commercial establishments ug ang mga rason ini nabiyaan nga niluto unya kuryente ug uban pa. Hinungdan nga gihangyo sa Cebu City Fire Office ang katawhan nga kanunay magbinantayon ug mag-amping aron malikayan ang sunog. Imagine almost 500 million of properties ang naugdaw, nahimong abo. Sud lang sa tunga sa tuig. So ug di ta mag-amping, di ta magmatngon, posible pa ning pila pa ka bilyon siguro ang pila pa ka milyon ang mga ugdaw nga mga kabtangan nato nga hinaguan nato. So Hibukatan ni Villanueva nga concern gyud sa tanan ang fire safety ug giawag nini ang publiko nga hatagan og pagtagad ang mga pahimangno ingon man programa o kalihukan nga gihimo sa kabomberohan ilabi na may tungod sa sunog. Gihulagway ni SFO2 Villanueva ang impormasyon nga mahatag nila sa publiko dako kayo og tabang aron maluwas ug mahibaw kung unsay buhaton kung dunay sunog. Decime Padilla, CCTN News.
Syudad sa Mandawi muhatag og disaster kits sa ilang mga tinunan sa elementarya. Plano usab nga magbansay sa mga tinunan ug mapahigayon og drills. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Muhatag ang syudad sa Mandawi og disaster kit bag sa ilang mga tinunan sa elementarya. Sa kasamtangan, padayon ang paghatod sa supplier sa syudad sa mga disaster kit bag sa mga nagkalain-laing elementarya sa Dakbayan, lakip na sa Cubacob Elementary School. Si Edesa Caniales, staff sa supplier ni Ingon, nga nakadeliver na sila og mga bag sa 12 ka mga elementary schools. Matud niini nga ilang target mahuman ang distribution sa 20 city ka elementary schools sud karong buwana. Sud sa bag adunay hygiene kit nga adunay toothbrush, face mask, sabon, wet wipes ug uban pa. Aduna usab first aid kit, flashlight, raincoat ug hard hat. Si Imelda Nunez, principal sa Cubacob Elementary School niingon nga iyang isuggest nga ibilin ang mga hard hat sa tunghaan aron magamit panahon sa emerhensya sama sa linog. Matud ni Nunez nga plano nila sa Disaster Risk Reduction Management Office nga magbansay sa mga tinunan ug magpahigayon og drills. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gitugyan ni Cebu Archbishop Jose Palma ang investigasyon ngadto sa kagamhanan kabahin sa misa nga gipahigayon sa clearing operations didto sa Carbon Public Market. Kung mapamatudan nga adunay kalapasan ang hintungdan, kinahanglang atubangon kini. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. May padayag si Cebu Archbishop Jose Palma nga andam silang kanunay kung ugaling imbestigaran sa Cebu City Police Office ang nahitabong clearing operation sa Carbon Public Market. Kabahin kini sa nahitabong Santos nga misa samtang nagpadayon ng clearing operations. Butang nga gikasagmuyo sa opisyal sa simbahan ang giingong wala pagrespeto sa selebrasyon. Daan ang gihimakak sa kapulisan ang pasangil sa giingong pagsamok sa misa pinagi sa kusog nga tukar sa speakers. Hinuon wala misupak si Arsobispo Palma kung ilakip man sa investigasyon sa kapulisan ang mga paring nagpahigayon sa misa. Ilabi na nga nagduda matud pa ang kapulisan sa syudad sa Subo kung tinuod ba nga pari ang mipahigayon sa misa atol sa clearing operations. Although ang reading nila is komplikado ba gamay, no? But we do not, of course, justify kung tinuod gid nga nakasayop, no? But to me, no, we respect the process of the law, no. Pare man siya kung kinsinaman, basta if they have broken the law, then they should be responsible, no. May numdumang gitapukan sa mga supak sa Carbon Modernization Program ang misa sulod sa merkado niadtong Lunes sa Buntag. Sa giluwatang State Petty Father Nazario Ace Vocales, ang Vicar for Social Advocacy sa Archdiocese of Cebu, nakita nini ang kahingawa sa mga apektadong manindahay. Butang nga gikabalak nila ang kahimtang sa mga manindahay tungod sa pagguba sa naanda nilang pwesto. Apan gitaho dinuon ni Palma ang proseso sa balaod aron masuta kung aduna bay kalapasan ang maong kontrobersyal nga misa. Alang kaniya, kung ugaling nga doon ni kalapasan ang hingtungdan, ang ayan gayod nga atubangon. As a general principle, we are always advised na let the government have its way, you know, to assess para nato it is their competence. No? I would use this word na let those who are more competent to deal on certain issues do and work hard in their competence. Gian Navarro, CCTN News. Sa atong katapusang balita, mga residente sa Barangay Lorega, San Miguel nga maigo sa flood control project sa Cebu City Government gipakigkitaan sa mga opisyales sa syudad ug barangay. Kini aron mapasabot sa guidelines kabahin sa relocation site. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Gipakigkitaan ni Cebu City Councilor Jerry Guardo ang dulan 40 ka mga tag-iya og mga panimay sa Barangay Lorega, San Miguel nga nasulod sa 3-meter easement og maapektuhan sa maabot nga flood control project nga pagabuhaton sa dapit. Uban ni Konsehal Guardo si Lorega, San Miguel Barangay Captain Fritz Herrera og ang Department of Public Works and Highways kun DPWH Division for the Welfare of the Urban Poor kun DWOP aron sila mapasabot sa may tabo kung mapatuman na ang flood control project. Siguni
Si Konsehal Guardo ang maong proyekto gipunduhan kini sa DPWH District Engineering Office. Diin 100 million pesos ang kontrata ni ini og na-award na kini sa kontraktor nga naisyuhan og notice to proceed. Apan asoy ni Guardo do na pay pipila nga wala maka-voluntary clear sa ilang mga bay. Hinungdan nga gipatawag sila sa barangay aron mapasabot unsay mga guidelines aron maka-avail sa relocation site nga mao ang medium-rise building kun MRB. Yeah, considering they are also a resident of Barangay Lorega, unya naa sa nga to ang MRB, so they are given priority ni Ka Fritz. Unya majority of those who attended the meeting opted to avail of the relocation site sa to ang condominium. Kay normally we offer two options, either they would avail of the financial assistance, which is 35,000 per structure owner. Si Guardo miingon kung ma-finalize na ang mga gikinahanglan, mo-schedule sila og adlaw aron ma-clear ang mga istruktura ug makasugod na ang kontraktor sa installation sa mga sheet piles. Ang flood control project na kini nahimutang sa boundary sa Barangay Zapatera ug Lorega, San Miguel. So ang scope of work include the demolition and restoration of wall, installation of sheet pile, unya dredging sa river. So mao na ang scope of work. Unya they will start first sa Patera nga site until sa time nga ma-clear na, and then maka-move out na ang mga residents nga to sa condominium, then mo-follow na sa ang construction sa site sa Lorega, San Miguel. Nasairan nga dunay 5 ka ongoing flood control project ang Cebu City Government. Kinigilang kuban sa Lahog River nga boundary sa Tejero ug Tinago nga 100 million pesos ang budget. Zapatera ug Lorega, San Miguel nga 100 million pesos sab ang budget. Boundary sa Dayas ug Tipadilla nga 50 million pesos ang budget. Tagunol Creek nga 100 million ang project ug Bulacau River nga 100 million pesos sab ang budget. Decime Padilla, CC10 News. Maugat mga balita nga nahipol sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Yung katong nabati nakita sa Sayri 47 din sa CCTN, Channel 47 ug sa Radio DYHP. Duga mga balita o pag-iskut-iskut sa mga balita. Diana, listahan sa 1.3 milyones ka mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kun 4Ps tangtangon gikan sa listahan tungod kay di na sila makonsiderar nga kabus ug ang uban inactive na suma sa uluang buhatan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Si Press Secretary Trixie Cruz Angeles ningon nga tungod sa katulong cabinet meeting nga gipanguluan ni Presidente Bongbong Marcos niadtong Martes, Hulyo 19, si DSWD Secretary Erwin Tulfo mitaho nga kasamtangan nilang i-revalidate ang listahan sa 4Ps beneficiaries. Of note is Secretary Erwin Tulfo's declaration that in the Pantawid Pamilyang Pilipino Program, at least 1.3 million beneficiaries out of the 4.4 are no longer considered poor. So 1.3 of 4.4 sa ato pa, pila na lay mahabilin. Usa 3.1 na lay mahabilin. Well, kana, kay 1.3, ilis na sa naglain, nga qualified. Kay kini sila, sumaapa, di naman kuno pobre. Ano man, kadaog na tingalan sila guwan. Sa may lang, na dato naman sila. As qualification for the 4Ps benefits, di magiging dato tingali, di na sila qualified, kay doon na mo qualification ang maka-avail sa 4Ps benefits. This frees us up to 15 billion pesos alang sa uban nga qualified persons nga moipuli kanila o i-appeal sa 4Ps karong panahon na. Ang 4Ps usa ka conditional cash transfer program sa gobyerno nga makatabang sa labing kabus sa mga kabus sa mga kabus ng pamilya sa nasod, ilabi na sa pagpalambo sa panglawas, nutrisyon,
o edukasyon sa mga bata nga nag-edad og 0 ngadto sa 18 anyos. Nagtabang gini sa gobyerno sa Pilipinas nga matuman ang ilang pasalig sa Millennium Development Goals, MDGs. Ilabi na sa pagwangtang sa grabing kakabos ug kagutom sa pagkabot sa universal na primary education, pagpasiugda sa gender equality, pagpakunhod sa kamatayon sa bata ug pagpalambo sa maternal health care. Sa Central Visayas, ni auhag sa 4Ps beneficiaries sa pag-update sa ilang information data. Nining Hulyo, karong tuiga, suma sa DSWD 7, adunay 17,639 ka mga inactive 4Ps households sa Central Visayas na di na makita silang address o gipuyan o wa mo proseso o wa mo file sa request for transfer of residence, pamilya o dili na eligible members sa education monitoring o pamilya nga temporaryong nasuspenso atol sa kalamidad sa COVID-19 pandemic. Nagkana no? Sa Central Visayas, 17,639 inactive. So, giawag ang tarang 4Ps beneficiaries kung pananglitan doon na pagkamoy mga bata na wapay sa katuig nga 17 anyos at tuwa na yun ng Pantawid Pamilya City and Municipal links so that ang ilang information data ma-update ug unya ma-assess properly matud ni DSWD7 OIC Regional Director Shalane Marie Lucero sa usa ka press release. Si Director Lucero nipasabot na responsibilidad sa benepisyaryo sa paghatag og updated information bahin silang pagpuyo ug kinikabahin silang gipanumpaan sa pagsud sa programa. Kung skano kandaghan kayo nga inactive or di na mo qualified because ang uban man na sir upon assessment katumanang naa kay children below 18 years old unya ang uban mabdos nya dapat na ana sa requirement akong nahinumduman kani adto nga muskwela ang mga bata 0 to 18 years old or with a pregnant member of the family atol sa pagpahigayon sa assessment. So doon na sa conditions murag doon na siguro ni pila ka buok nagtrabaho murag mo matter na siya sir ba ang nagtrabaho ana nga dapit ana nga area. Kung wa na mag-eskwela, dili na qualify, no? Di ba? Dili na niya. Murag mo report, doon man sa tingali sila reporting na required anakon. Mao na akong answer na nahibaw-an na asalay compliance nga tumanon kay doon na asalay family development sessions unya mag-discuss sila mga health, nutrition, responsible parenting unya kanang mga bata nga 6 to 14 years old kinahanglan na agad ko noy i-take nga deworming pills na specific number of times in a year unya katong mga mabdos kinahanglan dunay mga mutuman sila sa ilang prenatal, postnatal unya doon na gyud mo atiman. So katong mga 3 to 18 years old nga mga anak nga beneficiaries sa 4Ps kinahanglan nga mo eskwela kinahanglan naka-enroll sa eskwelahan o makakumpleto sa ilang attendance of 85% at the least per month na nasa ko na regular check-up para sa mga bata. Ang uban sa ani sir madaot kay masakpan nga sige og kubra 4Ps pero ikaugma sige tong-its sige inom mga ingon ana ang mga incidents. Ang uban sad ang mo report ilaharas ang silingan kay sayangan ba labi patog silingan nga wa kadawat unya feel nila nga dapat maka-avail gyud ta ana sila yang ilahang na silingan nga nakadawat giwari-wari lang ang kwarta suga lang gisuyop lang giinom lang mao sad na mo report kay mo dawat man sa nag-reports kani adto ang DSWD. I think ang tud karon I think kini gidaghanon nga ilang gi-mention karon na revalidate na gyud ni no. Humana gyud tingalin nila na revalidate unya positive na gyud sila, confirmed na gyud nga kini sila inactive or dili na qualified ana tingali cons no. Maybe I don't know. I have no idea. Maybe probably. Kaya gi-report naman na ni Secretary Tulfo
ngadto sa cabinet meeting presided by the President. Anyway, ato ng pabuton. Ako, kung galing na inactive lang ka for not reporting for, kanang panahon atong mo report ka, itapulan ka, kaingon sa tanga, maunang karakiha, angay sa kang matangtang. Anyway, congratulations sa to ang higala kons ako ng amigo kons. O ako gini ang kunon nga ako ng amigo kay proud sa kuani nga nahimo napili na presidente sa League of Cities of the Philippines. Dato pa sa tanan nga mga mayor sa syudad. Mao ni di man ni municipality, cities. So ang mga mayor, Cons, Yes, sir. Padayon, sir. o ang mga mayor nag-meeting sila, diha sila gihimo nga General Assembly meeting 69, General Assembly meeting dito sa Kauluan sa Quezon City, ug unya murag consensus ng ilang gihimo, Cons, wa gyud ingon nga tagsa-tagsa nga butasyon, kundi doon nalay ingnon ta kining usa ka resolution and then gipirmahan sa mga mayor. And then majority of the mayors ato ning mibawon ron pila sila kabuok mo mi firma niini. I think na po ray wa magapirma niining maong resolution na nag-endorse kang Mayor Mike Rama and City Mayor Mike Rama nga mo'y himuon nga presidente. At least kuno dera, at least 95 city mayors appeal ang 52 ka elected o appointed officers mi firma sa document manifesting silang vote of confidence on Rama and the new national board. So ang secretariat may report of 110 out of the 146 member mayors na mitambong sa 69th General Assembly o election of new officers. Okay ni nga napili si Mayor Mike Rama, unya mao ni primero niya na pwesto sa pagka-presidente, no? Pagka-presidente sa League of Cities kaniadto, nahimo ni siyang presidente sa kanang Philippine Councilors League ug doon na pati usa Vice Mayors League sa nahimo sa ni siyang presidente. Kaning Mayors League karon pa ni siya. Although si anhing Mayor Edgardo Labella nahimo to siyang chairman of the League of Cities, kining maong grupuha. Bitambong gid ay dito ang iyang kapikas si Malu, si pareham rin mong nga ni iyang kapikas, no? Si Vice Mayor Alvin Garcia, Raymond Alvin Garcia, Cebu City South District Representative si Edo Rama, si City Disaster Risk Reduction and Management Council Chairman Jerry Carillo, tambong ginito aron ambot tabang magkampanya o tabang magpakpak. Ang ubang mga sakop sa 16 sangguniang panglungsod, mga konsehal si Joel Garganera, Francis Espares, Jocelyn Pesguera, JP Labella II, James Anthony Cuenco, Donaldo Pontiveros, Bintusad, suportar sa mayor. This is a very proud moment. Kisam ni Plitiane. This is a very proud moment for all the Cebuanos. We're very proud and honored na Cebuanon, Bisaya, mo'y presidente sa itong League of City suma ni Vice Mayor Garcia. Si Garganera described the election of Rama as a sweet victory. Nabaday sour victory, Cons. As for Cuenco, he hopes to see great things ahead, not only for the city, but for the entire country. Si Rama, sa unianam express og kumpiyansa ng iyang 30 years in public service and his corporate experience will give a new vigor to the league. Ang LCP's vision is a leading, committed, and proactive
local government league in the Philippines with a mission to engage cities for unified voice, innovation, and excellence in action. Sa dihang nahimo siyang mayor, iya rin gitanyag ang iyang kaugalingon. Kami mong presidente sa PCL lagi ni, but didn't get it. In his return as a duly elected mayor of the city of Cebu, Rama expressed his intention to lead the LCP with the backing of President Bongbong Marcos and Vice President Sara Duterte. Tiro na, Rama made it this time. Kinirabas Bongbong Marcos, sumapan ni Amy Marcos, yung isuon, kaya katong murag hangyo unta ni siya nga maoy paluyuhon ba og kandidato sa pagka Senate President sa dihang si Senator Cynthia Villar ug Senator Mix Rubiri murag nagkabangga na siya na lang magpatunga ug unya iyang kung siya iyang paluyuhan mingon ni si ang maguwang si Senator Amy Marcos na di na magapil-apil ang suod. Di na niya batasan. Niya karon nagapil-apil na siya nini. How do you know sa nag-apil-apil siya? Pwede ram sa good nga ingon lang na, alay ni ingon, but mo yung kag ni-apil, di mo bawag siya bagyo ni, adto bagyo ni, isa bagyos kamot, na bagyo gipada nga tao, di ba? Di, bisag paghatod kawat lang ko. Dako na kaya na, di ba? Anyway, overwhelming consensus ni with Rama earning the nod of 96 of the 110 city mayors in attendance. All in all, dunay 146 ka mayor nga kauban sa league, sakop sa league. Gisuportahan sab siya sa city council with the majority of them flying to Manila in support of the latter. Garcia said he had those bumps with Rama's latest feat and takes pride in it. Well, anyway, muna ni, si Ontiveros, ingon, kumpensa siya that Rama can deliver more than what is expected of him, citing that his initials, MLR, meant, meticulous, legendary, and resilient. Wow. Newly Councilor J.P. Labella, murag, ningon siya nga, kining emotional kay siya kaya kainumdum siya siyang amahan yan hing Mayor Edgar Labella na mo na himong chairman ni sa mga League of Cities of the Philippines sa kini na matay si Mandawi City Mayor Joras Cortez, Lapu-Lapu City Mayor Jonard Chan ug Talisa City Mayor Samsam Gulyas proud sa ni Rama sa ato pa ni paluyog yun ni silang Rama kay wa may ingon dito nga ni Supa expect that his election as the national president will bring in more projects in Cebu. Mo ba? Si Rama, sa acceptance speech, stressed collaborations between the mayors under the LCP and the national government and national agencies will bring more development and progress to the country. Unya, dako ko rin ng trabaho kay si Interior Secretary Benor Abalos na mo'y nahimong inducting officer na sa mga nangapili sa National Board ng kanayon na musuportar ko no ang iyang department sa maong grupo apan kinahanglan mo trabaho ko sila tungod kay ila naman nga ipatuman ang Mandanas ruling ang Supreme Court case nga nag-expand na sa tinubdan sa internal revenue allotment magdugang sa internal revenue allotment sa local government units. Mr. President, Mayor Michael Rama, kinahanglang magtrabaho tayo agad dito. I have to get the feedbacks of the Mandanas ruling or where we are right now. Simula nang nagkaroon ng devolution teams. Aside from that, si Abalos discussed with LGCP now headed by Rama about building more fire stations and decongesting jails. Anyway. Muna na yan tabukons and congratulations Mayor Mike Rama. Yeah, congratulations Mayor Michael Rama and Abalos also mentioned something about us asking help
from Rama and the other mayors to help improve the booster shots, no, for the kids, especially with the hapit na nga magbukas sa klase dinhi sa ato ang nasod. So medyo ubay-ubay og mga tasks, mga gimbuhaton. So congratulations, Mayor Michael Rama. Bitaw. Unya ang kuan sa pagkon ang usasad ka dako na tundungog kay sa dugay kayong higayon usa magatudlo si President Bongbong Marcos ug kinsa iyang himuon nga commissioner sa Bureau of Customs. Lain man ta ko nadunggan kanadto kay na mention to ko niadto ni National Security Advisor Clarita Carlos. Lain mga military man to, PMA graduate. Karon dili man PMA graduate. As a matter of fact, abot Subuanon man gid siya, no? Dugay nga na-assign din Subo sa PDEA 7 si Yogi Filimon Ruiz. Subuanon man ni Cons, no? I'm not sure, but nganumdum lang ko niya because siya may head sa PDEA kaniadto. Yes. So, at first, mura mo ito, naku i-announce na yun, kaya mura mo ito yung murag fake news. Pero karon, dura na yung mga litrato, kunya, i-announce na yun ni Trixie Cruz Angeles sa press secretary na si Yogi Filimon Ruiz gitudlo nga commissioner sa Bureau of Customs. Acting capacity pa hinon naturally, kay moagi pa man is commissioner na audit mo na niya iyang litrato karon. Siya ang halis ng kanayong na si Ruiz, kanhi Central Visayas Regional Director sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA na numpa ngadto Miyerkules, Hulyo 19. Si Ruiz na baliog datong 2017 sa diyan ni mando sa persons deprived of liberty sa paghubo lakip sa innerwear o brief atol sa paglusad sa Greyhound operations sa Cebu Provincial Detention Rehabilitation Center na sa Barangay Kalunasan sa Lakbayan sa Cebu. Bitaw. Unya, ato naman yung pahibaw sa kinituban ng mga appointees atong manager sa Manila International Airport sa Chong Banpa sa Transportation Committee. So, congratulations kaninyong tanan. Na pa ma-confirm mo no, sa Commission on Appointments. Congratulations ni Sir Yogi Ruiz, and I also hope that with his appointment in the Bureau of Customs, this will lead to more kanang apprehensions and results involving drugs, no, nga kanang ipang smuggle pareha atong mga lately mga nangasudre. I look forward to close collaboration sa PDEA ug sa Bureau of Customs aron mas daghan pag yung madakpan nga mga ecstasy, mga shabu, mga uban pa din hang mga ginadiling drugas nga ipalusot diri sa atong nasod under the guise of whatever items or mga tea o uban pa. So hinaut unta mo resulta ni sa mas daghan pa nga mga masikop ug masakmit nga mga kontrabando. Balik ta mas pipila ka painumdom, please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
mabuhay. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight that transmission to your phone. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Hi, this is Pilita Corrales. Si Jo Awayan. Kini si Vina Morales. Kumusta mong tanan? Si Dulce ni nga nagpasalamat sa inyong tanang pag-ampo ug pasidungog kang Gloria Sevilla. Ang hara sa mga lilas binisaya. The Queen of Cebuano Films. July 31, alas 12 sa Udto sa SMC Side Wing Atrium. Daghan kaayong salamat ug magkita tang tanan. Daghang salamat and God bless. Daghang salamat. Okay, magkita ta dito ha! See you there! Daghang salamat, O Santo Niño, huwag sukod ang gugma mo. Gloria Sevilla, reyna sa pelikulang Binisaya. Gikan sa Bantayan Island, siya nagtungha sa University of the Visayas ug nadiskubrihan ang iyang abilidad sa pag-arte diha siya misalmot sa usa ka declamation contest. Wa magdugay, si Gloria Sevilla mo'y nag-unang leading lady sa pelikulang Binisaya. Mga pelikula sama sa Mga Anak in Town, Rosas Pandan, Mapait ang Balaod, Badli sa Kinabuhi, Gimingaw Ako, ug Matod Nila. Kanunay niyang leading man, mausab ang iyang kapika sa kinabuhi, si Matt Ranillo Jr. Apan si Matt Ranillo, sayong gibawian sa iyang kinabuhi. Dunod sa iyang kalampusan sa Cebuano movies, si Gloria Sevilla daling nagasuod sa Philippine movie industry. Niadtong 1969, siya napiling Best Actress sa FAMAS o sa 16th Asian Film Festival. Siya nagbini og usab sa laing iladong aktor nga si Amado Cortez, kinsa napiling Philippine Consul sa Estados Unidos. Si Amado Cortez, mitaliwan na usab pipila na katuig ang nakalabay o Gloria Sevilla, Karbo sa Sugbo. Subuano ni.
Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa Maayong Buntag Pinoy. Ano kining may tungod sa K-12 cons at manigistutan kagahapon. Si Senator Sherwin Gatchalian, nagkanayon na daghan kayo ang wa makauyon nining K-12 system. Muna nga kinahanglan i-review kining mga programa aron mahimuan kining pipila ka mga reforms o correction. Si Gatchalian nangayo nga adunay Senate inquiry sa status sa pagpatuman sa Republic Act No. 10533 o kining K-12 law. Ang kining K-12 gipatuman sa school year 2012 to 2013. Ang senator mitumbok sa Pulse Asia Survey nga gihimo netong Hunyo 24 to 27 na iyang gikomisyon. Nagpakita nga 44% of adult respondents are dissatisfied with the program. Hapit ka nga dissatisfied, wa matagbaw sa mga programa. He said, this is 16% points higher than the results of a survey done in September 2019 na nagpakita nga 28% sa mga respondents were dissatisfied with the K-12. Sa ato pa ni adto ding 2019 September, nagpa-survey siya, ang guwa, may 8% lang ang wa makauyon. Karon wa matagbaw. Karon 44 na gyud. So, mauna nga ang June survey also saw na may drop of 11 percentage points ang satisfaction rate sa K-12 program compared sa similar survey na gihimo niadtong Setyembre 2019. Mao kada ang nakita sa survey samtang 50% sa mga respondents sa September 2019 survey na tagbaw with the program. 39% lamang sa respondents karong tuiga ang nagkanayon na tagbaw sila. 50% na itong 2019 ya karon hinoon 39 na lang. Klaro kayo nga tuang mga kaigsuunan dili wa matagbaw sa K-12 programs mga Gatchalian because ang objective are not met and it became an added burden to our parents and our students. Siya nagkarayon ang review sa K-12 system is one of his priority measures for the 19th Congress. It was also part of his commitment to the Filipino voters at also 2022 Senate campaign. Si Gatchalian, may commission sa Pulse Asia Survey in December 2019 na nagpakita na additional financial burden was the top reason. Kining dugang gasto mo'y dako nga katarungan ngano awa sila matagbaw dining K-12. Ang 2020 discussion paper sa Philippine Institute for Development Studies, siya na ganayon, nagpakita na ang K-12 program bisaad nga mao kini maka-aumento sa makatrabaho among senior high school graduates. Over 20% of SHS graduates or senior high school graduates misud sa labor force, samtang 70% continued with their education. Ang mga discussion paper added that historically, ang Filipino youth na nagpagidaron og 15 at 24 anyos mo lowest rates in terms of labor force. Jutay ra kung kay kining idara na nakatrabaho in participation in the Association of Southeast Asian Nations. For example, 70% sa mga Vietnamese youth, mga batanon nga taga-Vietnam, naa sa labor force but only less than 60% sa mga Pilipino ang naa sa labor force suma ni Gatchalian. Mao kana ang resulta sa iyang gipapahimo nga mga survey ug mao na nga iya kining
doon na sila hearing kapag himuon ini cons ug tanaw na to ug unsay mo resulta niini kay murag daghan ng reklamo ining K-12. Kunya akong balikon nga murag si Inday Sara murag wa man sad makauyo niini lagi. Ambot lang karon siya may Secretary of Education kung unsa ka ang iyang buhaton niini. So I think there's a need to re-evaluate no nining mao na na K-12 na system, educational system nato. Okay. Ari kita sa uban nga tinisgutan kining di ay ting resulta magud karon sa audit. Ya daghan kay mga higala nga mga results audit nga i-flag kini mauni mo na mga findings nga dili kay maayong paminawon no. Pananglitan ang towing og storage fees sa nadakpan nga mga motorsiklo sa Mandaue City gikan sa calendar year 2016 ngadto 2021 nga mototal og 94 million 94 milyones 893,500 pesos wa makolekta mo na deprive ang Mandaue City's additional income gikan sa supervision and enforcement of traffic laws and regulations sa Commission on Audit. Kining finding is part of the results of the audit of the accounts and operations of Mandaue City for the calendar year ending December 31, 2021 nga gihimo sa Commission on Audit. Ang City Ordinance Number 15-2020, 1520 na pinitsahan nito Marso 26, 2020, also known as the Public Towing Ordinance of 2020, authorizes the Team Enforcement Agency of Mandaue to tow stalled vehicles and those which are subject to illegal parking and its attachments in any public road or main thoroughfare within the territorial jurisdiction of the City of Mandaue and providing penalties, fees, and storage fees for type, load of vehicles, and category. Inquiry with the Administrator Division Chief disclosed na ang surcharges for the delayed payment of towing fees were not strictly imposed by the team, the audit team said. Ang inventory report submitted by team as part of December 31, 2021 disclosed na there are 803 units of impounded motorcycles in the custody of CY 2016 to 2021. These units have an accumulated balance of unpaid towing and storage fees totaling to 94,893,500 pesos. Kining ini mga higala, I don't know kung nganong dili na claimon sa mga tagiya, no? Tagang mga tagiya dili na mo claim nini. Because sometimes mas dako pa ang ilahang mabayran, sir, kung itandi sa kanang kuan ba, murag they think that maybe they don't have money at that time or mas dako pa ilang mabayran, so kaysa mapalit sila bag-o or para nila better na lang din na lang. Una, kanang minana, ang akong gitanaw, I thought na dili sa mga impounded, ang collection sa dili lang sa impounded, kundi kanang collection sa other traffic violations, nga gi-issuehan nila og citation ticket. No, doon naman kanang no parking, no stopping, sa parang ubang mga traffic violations, kanang moving violations, kining ilang issuehan og karaganan ang makadakop. There is kuan mangid cons duha. Ang ordinance nag-provide na citation ticket nga issue. Ang uban siyang mananakop nga i-authorize sa Land Transportation Office, tagaan nila og TOP, traffic TOP, no? Traffic official, something like that. Og pananglitan citation ticket ra ang imong i-issue kung di ka maka-embargo sa lisensya. That means hindi gyapon siya drive.
og TOP mo ihatag, mahimo nimong embargohon ang lisensya. Unya, ang nakaraot sa og TOP ang imong i-issue, inigkubra na niya to, inigbayad na niya aron pagkuha sa iyang lisensya. Ang kwarta niya to, mapunta man ko sa LTO, mapunta sa national government. Kay TOP man to. National receipt man to. Whereas, kung kiring citation ticket, mo ni mapunta sa city or sa issuing local government unit. Pero, sige, maghapon self-drive. Di man embargohon ng lisensya mo na sige lang gihapon. Di isa mamayad. Kana mo'y dako kay cons nga kuan. Kana mo'y dako kay kubrahunon nga wa makubra. Ito kana. Pero kung pananglitag kanang ilang gi-impound diha nga mga sakyanan o mga motorcycle o kada malabi ng mga auto, o nya dili lukaton, muna nang usahay maibuong ko. No? Kay ang uban manggula na sir mag-abot-abot mo yung kag TOP kanang temporary operator's permit which is issued to a driver good for 3 days nga validity kintahay murag temporary nimo nga lisensya kay ilang kwaon nimong lisensya, but ang uban if dili issue og TOP nya magtipunog na to dito. So labi pag imong inutang imong sakyanan giembargo pa, bayad pa kasi imong data, bayad pa kasi imong multa hasta atong napagyud kay bayranan nimo mga previous violations, plus ang uban hasulan na siguro, so mo nang mahabilin. Mao na. Kaniadto ko siya pa ko sa sitom, member pa ko sa board. Doon na yung mga drivers cons, labi na ng biyahe sa Lapu-Lapu, Cebu City. Kinindapin sa may Borromeo Street, Borromeo, Iskina, Borromeo, yun kilat. Kanang lane theater kanento. Yan dapita, no stopping man na diha, so mag-stop yun na diha. Naay madakpan diha nga ang violation. Ang multa ko, mabot tag 300,000. Grabiha lagi. Mo na. Ikaw ganahan pa ka mukuha ana, palit lang kag bag-o. Yeah. Pero sa mga traffic na sa isgot ng traffic ako ni balising gamay. Kana bang istudyuhan nila cons ang ruta ba sa traffic. Doon na may gitawag cons ang Travel Lines Committee. Ako may na-chairman itong Travel Lines Committee katong member pa ko sa itong board. Akong gitanaw, putin daghana sa mga sakyanan, labi na sa mga PUJs, nga muagi from Mandaue, muagi diri sa Jones Avenue. Ari yun muagi sa Jones Avenue, kaya naghamang pasahero cons. Unya, inikabot na sa Jones Avenue, sakyan pa yun sila, panong City Hall, o panong Carbon, ikan sa Jones Avenue, sa ato pa murag kusog ang sakay. Muna, nga ang mga PUJ sa magpundok, nga mu-apply sila, anha sila diha muagi. Una nga, ako itong limit ang kuan, ang sa travel line, isyuhan og travel line, dili na diha, adto na sa ubang mga lugar nga dili kayo daghan pasahero. Di man sa ganahan bubiyahe nito, magkawat-kawat magida kay wa man kaya po pasahero dito. Alkansi man kaya po sila. Muna sa manang disiplina yun. Singapore. Sige. Di as talisay cons atong kagahapon nag-istorya man ta may tungod niya itong contractor. Karon di lain nga gi-report sa COA na ilang giawhag, ilang gitawag ang atensyon sa local government sa Talisay City tungod kay wa maka-fill up sa 122 ka regular positions bisan og dunay kwarta para sweldo. Uy, di din mo fill up cons ko ang gapon, no? Violation gapon. Ma-question ka sa civil service, pero di mo ka pwede mo fill up ana unya dili qualified. Balik na sa imong giingon ng katong downsizing or right sizing, but then again ari gapon kas meritocracy. Bitaw. So instead of the city government mo hire of 1,000 job order employees who nga why civil service eligibility and were allowed to perform the functions of a regular plantilla. Muna ni kadaghanan, dili ko magkuha og regular employee cons. Ang iyang kuhaon J.O. ra. So ang mga vacant positions that were not filled up as of December 31, 2021
mga siyam ka department heads ug upat ka assistant department heads kang kansang functions are crucial to finance, health, and social services. Ari, kung pantag crucial di nga naman na di masad mag-hire. So di ko tingali ko na ka-importante. Pende sad, if nasa uban nga di mo dawat, di manggod tanan magpanikad og trabaho gobyerno. Kasagaran ang nakaapan, ang uban nga magpanikad og trabaho gobyerno, kato lang sang, not all ha, pero nagiuban ang ganahan kaayo niya, magpa-JO lang, kay ganahag banjing-banjing. Okay. Sa 2021 Annual Audit Report sa Talisay City, ang mga state auditors minute na 1,213 ka job order employees ang gi-hire sa city government. Inay nga alang sa vacant regular positions. Suma sa COA, ang unfilled vacant positions were appropriated 41,077,440 pesos alang sa salaries and wages. Ang state auditors nagkanayon ng city's failure to fill up the vacant positions is contrary to Section 76 and 77 of the Local Government Code, which states that every LGU shall design and implement its own organizational structure and staffing pattern, taking into consideration service requirements and financial capability, subject to the minimum standards and guidelines prescribed by the Civil Service Commission. Doon na yun ay sundunon na balaod ko. O kay bisan og casual sir or casual employees, questionan man sad ka sa civil service kung nganong ingon ani ang grade level, nganong inaani siya ni lead of department, if naa siya mga kuwang in terms of qualifications. Ang COA mihimo sa review sa personnel sa city kung nakakita ang Talisay City as 1,584 regular co-terminus and job order workers as of December. Tato pa, mura ni iyang tanan nga mga empleyado, 1,584 regular co-terminus and job order. Out of the said number, 327 or 21% regular and elected, 44 or 3% were co-terminus, and 1,213 or 76% of the total workers were job order. On contrary to the guidelines and definition of the job order workers by the Civil Service Commission, most of them were hired to perform administrative functions instead of working on particular specific projects. Sa mga auditor, unfilled positions may project an image that contradicts sound public administration, since the creation of position in LGUs is based on priority needs identified by management or the sanggunian concerned. Those positions in LGUs are vital in the discharge of the respective mandate of the offices concerned. Ngunit, wala nga day, no? Karoon pa ko kibawa na kinahanglan gida ay ang stopping pattern of maunang yun na imo gida ng pilapan o kinahanglan yung pilapan niya. O paranitan kana para sa regular employees, di lang ay mahiyong butangan na ni mong GOG o diya. Pero daghan mo nang makaviolate ng gunana accounts, di ba? Yes, mo nang questionan sila unya ang maglabad sa HR sa department. Wala. Para sa panahon kon. At yung padangat ang giandam ni Tatay Dodong nga niyang pulong ug kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa garang ko. Ang bisan unsa ngatong buhaton kinanglan nga kini atong gibuhat tungod kay kita nahigugma. Ug gikinanglan nga ang maong gugma
Boldly kayo. Why man sa makaruningon. Why hidden agenda. Kay kung ang atong pagbuhat nagmugna gikan sa putli nga motibo, kini atong gibuhat aron kita mo hatang dili aron mudawat. Kaya ang bisan unsa ngatong buhaton unya nagpabot kita nga duna kita makuha gikan ini sato pa dili putli ang atong motibo. Ug dili gyud kini makapahimot sa Ginoo. Kay sa 1 Tesalonica 2:4 nagingon, wala kami tuyo sa pagpahimot sa tao kundi sa Dios nga nasayod sa atong kasing-kasing. Mahimo natong taguon ang tinuod natong motibo gikan sa ubang tao apan dili kini mathago nato sa Ginoo. Mga igsoon, mao kini ang pulong nga naghatag giya sa atong kinabuhi. Pagapon kita. Nagitong amahan, himuwa nga ang tanan namong buhaton among gibuhat tungod kay kami na higugma. Ang imong katuyuan nga ang gugma mong pagtigbabaw gayon sa mong kasing-kasing kay ikaw mismo mao man ang gugma. Amen. Ang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa garanggo. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo'y nagtapos sa atong tulmanon. Dagang salamat sa COIG sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayan ng Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. At ang mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio si Freddy ug si Direk Jenny. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Manny de Los Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Hangtod sa Lunes pohon. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod na. Usa ka pagtuo, usa ka tingog,